Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaaka ni Dios. Mga igsoon na niya kita karon sa ikawalo nga adlaw sa atong nobenaryo, pagpangandam sa atong piyesta, atong ihalad kini mong misa alang sa atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan. Ilabi na alang sa atong pagsaulog sa piyesta nga unta magmalinawon, magmalampuson, magbabulukon. O garon nga maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa ato karong hinulusulan ang atong mga kasalanan. Kaluyan na kita sa Dios nga makagagapong sa tanan, pasayloon ang atong mga sala, dadunong kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoong Hesus, ang imong gipili nga takos nimong kuluyanan, ang ulay nga tiyan sa mahal nga Birhen Maria, Birhen sa Rikla. Naghangyo kami nga gumikan sa iyang panalipod, maglipay kami nga musalmot sa iyang pangilin. Kini ang bugi pangayo pinagisam Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo. Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon sa Makabeo. Sa laing higayon, may usa kay nahan nga Hudiyo ug ang iyang 7 ka anak nga lalaki nga gidako. Gipabunalan sila sa hari aron pagpugos kanila sa pagkaon ug baboy. Ang inahan mao ang labing katingalahan kanilang tanan, ug angay siya sa usa ka linain nga luna sa atong handumanan. Bisan nagtan-aw siya nga nagpakamatay ang iyang 7 ka anak sulod sa usa ka adlaw, giantos niya kini sa dako nga kaisog tungod kay misalig siya sa Ginoo. Gidugtong niya ang pagbati sa usa ka babae ug ang kaisog sa usa ka lalaki, ug misulti siya sa mga pulong sa pagdasig sa tagsa-tagsa niya ka mga anak diya sa ilang kaugalingong sinultihan. Miingon siya, "Wala ako mahibalo giunsa pagsugod ang inyong kinabuhi dinhi sa akong taguangkan. Dili ako mao ang naghatag kaninyong kinabuhi o gininhawa ug nagpahimutang sa matagbahin sa inyong lawas. Ang Dios mao ang nagbuhat niini. Ang Dios nga nagbuhat sa tanang kalibutan, ang kaliwat sa mga tao ug sa tanan nga ania. Siya maluluyon
ug hatagan kamo niya pagbalik sa kinabuhi ug sa gininhawa, tungod kay gihigugma ninyo ang iyang mga balaod, labaw kay sa inyong paghigugma sa inyong kaugalingon. Nasiguro si Antioco nga gitiaw-tiawan siya sa inahan. Busa gihimo niya kutob sa iyang mahimo ang pagdani sa kamanghurang anak sa inahan sa pagbiya sa mga tradisyon sa iyang mga katigulangan. Iya siyang gisaaran dili lamang paghimo sa bata nga dato og bantog, kundili sa pagbutang sa bata sa usa ka luna sa awtoridad ug paghatag niya sa titulo sa pagkaligala sa hari. Apan ang bata wala magtagad kaniya. Busa si Antioco misulay sa pagbuyo sa inahan sa bata, aron sultihan siya nga luwason unta ang iyang kinabuhi ug human sa daghang pagdasig miuyon ang inahan sa paghimo niini. Mitikubo siya ngadto sa iyang anak. Gilansisa niya ang pintas nga hari pinaagi sa pagpamulong sa iyang kaugalingong sinultihan sa pag-ingon. Anak ko, kaluy-i ako, hinumdumi nga gidala ko ikaw sulod sa akong taguangkan sa siyam ka bulan, o gimatuto ko ikaw sulod sa tulo ka tuig. Gialimahan ko ikaw ug nagatiman ako sa tanan nimong kinahanglan hangtod karong adlaw. Busa awhagon ko ikaw, anak ko, sa pagtan-aw sa langit ug sa yuta. Palandunga ang tanan nga imong nakita didto, ug matnguni nga ang Dios mao'y naghimo niining tanan gikan sa wala, maingon nga iyang gibuhat ang kaliwat sa mga tao. Ayaw kahadlok niining matadero, ihatag ang imong kinabuhi sa maayong kabubuton ug matuora ang imong kaugalingon nga takos ikaw sa imong mga igsuon. Aron tungod sa kaluoy sa Dios, dawaton ko ikaw pagbalik uban kanila didto sa pagkabanhaw. Sa wala pa siya makahuman pagsulti, ang bata miingon, Hari Antioco, unsa may imong gihulat, nagdumili ako sa pagsugot sa imong mga sugo. Ang akong sugton, mao lamang ang mga sugo sa balaod nga gihatag ni Moises ngadto sa among mga katigulangan. Gihunahuna nimo ang tanang matang sa mapintas nga mga butang nga imong pagabuhaton alang sa among katawhan. Apan dili ikaw makalingkawas sa silot nga giandam sa Dios alang kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, iligpa kita sa imong himaya. Mahingpit ang akong kalipay. Pamati Ginoo ang usa ka matarong nga hangyo. Patalinghugi ang akong panalian. Dunggang akong mga pangamuyo, ngagikan sa mga ngabi nga walay limbo.
ang akong mga lakang magligon diya sa imong mga gianan. Ang akong mga tiil wala masayo. Tawgon ko ikaw, kay patalingugan man ako, O Diyos. Ipabo ang imong dunggan, kahanak ko. Pamatiyang ako, ulo. Kaguya ko diya sa lando, sa imong mga pako. Makatarunganon nga musudong ako sa imong nawo. Sa akong pagmata, malipay ako diya sa imong patupangan. Ang Ginoo maana kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya misugilon si Jesus ug usa ka sambingay ngadto sa nakadungog niini. Miadto nga tungura hapit na si Jesus moabot sa Jerusalem. Ug naghunahuna ang mga tawo na hapit na mupakita ang gingharian sa Dios. Busa niingon siya, may usa ka tawo nga harianon nga miadto sa usa kalayong nasod aron himuong hari. Ug unya mupauli siya sa ila. Sa wala pa siya mugikan, gipatawag niya ang iyang napulo ka sulugoon ug gihatagan niya ang tag-sa kanila og kwartang bulawan ug giingnan sila.
Ipatigayon ninyo kini samtang wala ako dinhi. Apan ikasaligan siya sa iyang mga katagilungsod. Busa nagsugo silang mga tao pag-apas kaniya aron sa pag-ingon. Dili kami gusto na kining tawhana maoy maghari kanamo. Apan siya nahimo gayong hari ug unya mipauli. Ug gipatawag dayon niya ang iyang mga sulugoon nga gihatagan niyang kwarta aron hisayran niya pila ang ilang ganansya. Ang una miadto og miingon, Sir, nakaganansya akong napulo gikan niadtong puhunan nga imong gihatag kanako. Og biingon ang tawong halangdon, maayo, buutan ka nga sulugoon. Sanglit kasaligan ka man sa gagmayang mga butang, piyalan ko ikaw sa napulo ka syudad. Miadto usab ang ikaduhang sulugoon og miingon, Sir, makaganansya ako 5 gikan sa puhunan nga imong gihatag kanako. Ang agalon miingon kaniya, piyalan ko ikaw sa 5 ka syudad. Ug ang ikatulong sulugoon miadto kaniya og miingon, Sir, aniya ang imong kuwartang bulawan. Giputos ko gayod kini sa panyo, kay nahadlok ako kanimo tungod kay ikaw strikto ra ba kaayo. Nagkuha ka sa dili imo ug nag-ani sa wala nimo ipugas. Og bingon siya sa iyang sulugoon, wala kay hinungdan. Gamiton ko ang imong kaugalingong mga pulong sa paghukom kanimo. Nasayod ka man di ay nga ako strikto kaayo. Nagkuha sa dili ako ug nag-ani sa wala ko ipugas. Ngano ang akong kwarta wala mo man ideposito sa bangko. Madawat ko unta kini nga may tubo sa akong pagbalik. Unya miingon siya ni adtong nagtindog didto, kuha ka ng kwarta nga anaa kaniya ug ihatag ngadto sa sulugoon nga may napulo ka kwartang bulawan. Miingon sila kaniya, apan Sir, duna na siya'y napulo ka kwartang bulawan. Unya mitubag siya, sultihan ko kamo nga ang tanan nga naay dugangan apan siya nga walay gayoy iya. Bisan pa ang diyutay nga anaa kaniya kuhaon pa gayon. Nan karon may tungod sa akong mga kaaway nga dili gusto nga ako maghari kanila, dad-a sila dinhi o pamatya sa akong atubangan. Si Jesus misulti niini o unya ipadayon siya ngadto sa Jerusalem nga naguna kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. The last time nga nakamisa ko dire was 23 years ago. Bago pa kong pare, na-assign ko ato og ning Glanilia. So kaniya ni balik ko, daghan-daghan na siguro ninyo wala na. Nga naa pa sa una, nga karon wala na. Anyway, niata sa ika-8 ka adlaw nga nobenaryo, nakahinumdum ko sa usa ka istorya dihay pari nga nagmisa, humanyag basa sa Ebanghelyo, medyo tapulan man muwali ang pari. Mao to nga iyang gipangutana ang mga tao, nakasabot ba mo sa gibasa nga Ebanghelyo? Ang mga tao
nahadlok sila mutubag nga wala, bisag wa sila kasabot, kay nga naman, basig makasabaan sa pari, masakpan sila nga wa maminaw. Di, pagpangutanas pari, nakasabot ba mo sa Ebanghelyo? Miingon ang mga tao, nakasabot kami, Father. Pagkadungog sa pari, miingon siya, sanglit nakasabot man mo sa Ebanghelyo, hala, padayon ta sa misa. Wala namuwali ang pari. Pagkasunod misa sa pari, sunod Domingo, maugi hapon ang gihimo sa pari, nagmisa siya, nagbasa sa Ebanghelyo, humanyag basa sa Ebanghelyo, iyan na po gipangutana ang mga tao, kumusta man, nakasabot ba mo sa gibasa nga Ebanghelyo? Tungod sa ilang experience the other Sunday, gusto man sila nga muwali ang pari. Busa, nagkoros, nagdungan pagtubag ang mga tao, wala mi makasabot, Father. Pagkadungog sa pari, miingon siya, sanglit wala man mo makasabot, hala, basahon ako pag-usab ang Ebanghelyo. Pagkahumagbasa, wa gihapon sa muwali. Laing Domingo ang milabay, nagmisa na po siya, gibasa ang Ebanghelyo, pagkahumagbasa, mao gihapon ang gibuhat. Nangutana sa mga tao, kumusta man, nakasabot ba mo sa gibasang Ebanghelyo? Ang mga tao wa katubag kay naglibog sila. Nangutan ako sa mapari, nakasabot ba mo sa gibasang Ebanghelyo? Ang mga tao naglibog, kumuingon tawa kasabot, basahog usab. Kumuingon ta nakasabot, mulahos lang. Naglibog sila. Katulo nangutan ang pari, hoy, nangutan ako ninyo, nakasabot ba mo sa gibasang Ebanghelyo? Nitubag ang mga tao, pero nabahin. Ang diri dapita miingon, wala mi kasabot, Father. Ang diri dapita niingon, nakasabot mi, Father. Pagkadungog sa pari, miingon siya, sanglit na bahin man, na ay nakasabot, na ay wa kasabot, ingon anion tani, palihog, kamong nakasabot, pasabta ninyo ang wa kasabot. Karon mangutana ko ninyo, bag-o lang gibasa ni Father David ang Ebanghelyo, nakasabot mo wala? Pasahod ako gusab. Bitaw, nindot kang gisgutan sa Ebanghelyo karon nga adlaw. Na nagisgot ni nga ang hari mihatag og puhunan, mihatag gasa sa tulo ka tawo. Ang usa pila to? 10,000. Ang usa 5, ang usa pila to? Unya pagbalik niya iyang gipaninglan. Ang usa, sir, niya ang imong gihatag, niya nakaganansya ko. Maayo buutan nga sulugon na ikaduha, sir, niya imong gihatag, niya ang ako ganansya. Maayo buutan nga sulugon. Ang ikatulo, sir, sayod ko nga istrikto ka kayo, mauna nga akong gitaguan, gilubong sa yuta. Niya, sir, ang imong gihatag. Walay ganansya. Unsay giingon sa hari sa Ebanghelyo, walay hinungdan nga sulugoon. Sayod maday ka nga istrikto ko kaayo, nganong wa man nimo i-deposito sa bangko aron mobalik ni nako nga may tubo na. Karon kuhaan ni gikan niya ug ihatag sa adunay na. Nindot kay gisgutan sa Ebanghelyo. Naghisgot ni unsa ka maayo ang hari o unsa ka maayo ang Ginoo. Nga kitang tanan nakadawat og gasa gikan sa Dios. Tinuod dili. Kinsay way nadawat nga gasa gikan sa Ginoo? Isang kamot. Kitang tanan pulos nakadawat og lahi-lahing gasa. Lahi-lahi ang gidak-on sa gasa, lahi-lahi ang bili sa gasa nga atong nadawat, di ba? Usahay masuya ta suban, nindutan niya nganong may isag tingog ako di, nindutan niya may kay siya naong nindutay na taas siya hait. Na usahay maibog ta, no? Pero lahi-lahi giklaro sa Ebanghelyo karon nga lahi-lahi ang nadawat nato gikan sa Dios, no? Pero ang nindot ani kung giunsa nato pagtikad, giunsa nato paggamit. Daghan sa ato makaigsunan karon nakadawat og grasa sa Ginoo pero wa gamita sa tarong. O gilubong lang nila. Mao na nga wa mo tubo, wa mo grow. Matod pa ni Roger Bacon, buried seeds may grow, but buried talents will never grow. Tinuod, no? Mao na nga ang gasang atong gigamit nga nadawat sa Ginoo, giunsa man nato paggamit? Nitubo na ba ni? No? Or inyo palang gihapon gilubong? Ha? Naabatay giuli sa Ginoo nga ganansya na kay kung wala pa kuyaw ingnon ka sa Ginoo
walay hinungdan nga sulugoon. Daghan sa itong makaigsunan karon nga kanabang gikan sa pagkauyamot, pagkaubos, karon ni asinso sila. Nga naman, gigamit nila maayo ang gasa, pinaagi silang pagkakugihan. Daghan kay kog nailhan nga nagsugod sila sa makaluluoy. Apan karon ni asinso sa tinarong nga paagi sa pagkinabuhi. Nagkugi sila. Tungod sa ilang kakugihan, gigantihan sila sa Dios, nahamugaway, naharuhay ang ilang kahimtang. No? Busa, gitudluan ta sa atong Ginoo karon ug gipahinumduman ta, nakadawat man ta gasa, dili unta nato usikan, dili unta nato ilubong, dili unta nato pakatulgon, hinunua atong gamiton. Unsa may gasa nga nadawat nimo gikan sa Dios? Nakahinumdum ko sa usa ka parokya nga akong nasaynan. Ako malagi in charge sa mga bata na ay children's mass nga among gi-organize. Di nangita tag mga batanon nga mukanta para children's mass man alas 3 ang mukanta ang mubasa mga bata pod. Nagkulang man og salmista. Nagbisa ko sa usa ka eskwelahan, ang nikanta nindot makaigtingog nga 14 years old. Di ako giingnan paghog misa. Inday, basi ganahan ka nga magsalmisa sa parokya. Nagkulang ang atong simbahan og salmista. Nindot kay kagtingog, nindot kay na i-share. Niingon siya, Father, ako sa ingnon si mama. Nagkaistorya mi sa mama, niingon ang inahan, Father, pasensya na, dili ko ganahan nga ang tingog sa akong anak ma-expose og maayo. Kay na ako'y plano nga nindot para sa akong bata. Guno, ha? Anong di lahi lagi ng imong karon ba ko kadungog di ka ganahan nga ma-expose imong anak na sa pulong sa Dios iyang ipaambit pang kanta kay nindot kay tingog imong kanta maul kay Father pero di ko ganahan, no? Pasensya na, alisod baya mamugos ta. After 1 year and a half akong nadiskubrihan ang bata dako siguro siyang problema unsay nahitabo ni tumar bitaw na niinom siya og muriatic siguro to, nadaot ang tingog sa bata. Di na yun nindot paminawon mo kanta. Sayang ang gift nga dadawat gikan sa Ginoo. Ibis atong ibalik aron ipaambit nga mukanta sa pulong sa Dios apan wala gayud hinuon mahitabo. No? Gisayangan, gitaguan ang maong talento. Naay daghan nato, maayo kayong mutabi, maayo kay mo istorya. Nindot himuon nga unsa man magsasangyaw. Pero giun sa paggamit ang gasa sa pagkamaayong mutabi. Gigamit aron unsa man aron manaot sa iyang isig katao, aron magsigig lag chismis, magsigig marites sa iyang isig katao, pagkasayang sa maong gasa. No? Kitang tanan nakadawat sa gasa sa Dios nga naatay nadawat nga grasya nga pwede natong gamiton ang maong grasya nga makatabang ta sa uban, makaambit sa uban. Karong panahon na baya sa ato sa Cebu, daghan kay sa atong makaigsunan nga nagkinahanglan, makaluluoy kayo, naigo sa linog, naigo sa grabing lunop, no? Daghan kay sila nga makaluluoy. Ang pangutana, naa ba kay gitabang para nila? Usahay, muingon ra tabang luoy kay sila Father, apan diha ra kutob sa paghisgot nga luoy, apan way gihimo nga pagpadayag sa iyang kaluoy, way gihimo nga tabang. Nganuman, sagad sa tao nga dili kahimo sa pagtabang, nga dili makakita nga naay daghang nanginhanglan sa palibot, kinsa man gitagaan o tagrasya nga pwedeng naa kay mahimo mapaambit nga to sa uban, apan wa ka paambit nganuman, tihik, kuripot, dalo, hakog. Na ana diri wala. Wala inhinungdan nganong di ta kapaambit sa uban, nganong di ta katabang, tihik, kuripot, hakog, dalo. Na? Hinumdumi na. Tanan nga naabot nimo, gikan na sa Dios. Dili na moabot sa imong kinabuhi kung di tugutan sa Dios. Busa ayaw kalimot nga gikan ni sa Dios, mas maayo gyud nga aron di na kuwaon sa Dios, kamaon tatang mo paambit sa uban. Kamaon tatang mo padayag sa atong gibati nga kaluoy pinagi sa pagtabang kanila. Dili kay igo ra ta mo tan-aw sa ilang pagkamakaluluoy apan wa kay gihimo nga aksyon, no? Kani laging tihik kay ta, daw kay ta. Nakahinumdum ko sa ka istorya, taga
lapu-lapo, siman, may pagkatihik malagi, na timing na bakasyon, nauli siya, pag uli niya, nisuroy siya sa mall, nakitaan man siyang classmate pag high school. Uy, classmate, maayo da kay nagkita dada, nindot na mo kuno kay kagahimtang karon, daghan ang kuno kay kwarta. Niya siya kay tihik lagi nga pagkasiman, di waray tingog-tingog, niingon bitaw iyang classmate, classmate, gutom ang ko classmate, naa may kananan sa mall, mga unta classmate. Giguyod mo gid iyang kamot, di way nahimo, imbis di unta ganahan kay mahadlok maka bangka. Giguyod, naadto sila sa usa ka restaurant. Pag adto na, ang nagpatakag order ang iyang classmate kay, ayan, di ba ulay kwartahan lagi ni kay Siman. Order daw, uy, day, tagay, kuha na day. Kada order, masakitan siya sa iyang dughan, nga naman, kay tihik man. Order na to, patuyang lang. Pagpangutana na, ikaw sir, unsay orderon? Wa ko'y orderon, sakto na to gi-order sa akong classmate. Unsa mainom drinks, tubig rakuday, kay pagka tihik lagi, pwede ko doon nga mo inom sa wa pa may sakit. Anyway, pagka humagkaon, kay daghan magi-order na sobraan og manok nga usa kabuok og tunga nga slice ba? Drumstick. Ang usa inibanan, ang usa dili. Pagbayad na, bugat kay siyang mukuot sa iyang bulsa. Pero iyang giingnan ang waiter, inday, kaning manok ba? Palihog pusta ni, kay para sa akong iro. Inibanan ng usang-usawa. Apilo ni sir, apila na. Bisag gamay na lang unod unta. Para sa akong iro. Agi, kuha sa waiter. Pagbalik, ni daghan nagmaayo. Oh, day, usar man tugtunga ang ang nabilin. Nga ni daghan man Sir, niingon man ka nga para sa imong iro. Daghan man kay bukog sa luyo sa among kusina. Akong giapil. Ang iyang hunahuna ato ba nga puso na kay para unyang hapon, mauna pod ni akong kaunon para makadaginot. Nasubraan, gisagol hasang mga lamaw sa likod. Usahay kaning atong pagkakuripot, musumbalik baya gid nato, no? Hinumdumi ang usa ka planggana o usa ka balde nga tubig. Kung dili nimo ibanan, wa na space para sa bag-o nga tubig. No? So nindot atong ibanan, atong gamiton aron naa pay laing tubig nga mosulod. Maupod nga sa atong mga grasya. Kung di nato gamiton sa tarong atong pakatulgon, atong ilubong, unsa pa may space sa lain nga gasa nga atong madawat sa Ginoo. No? Gipahinumduman kita, maayo ang Ginoo nato, gitagaan ta sa lailaing mga grasya nga nagamit nato karon. Ug aron padayon sa muhatag kanato sa mga grasya, gitawag ta nga makaton sa iyang pagka mapaambiton, sa pagkamaayo, sa pagtikad og maayo sa mga grasya nga gihatag nato aron nga atong mapuslan ug atong magamit ug aron nga ang Dios nga naghatag kanato sa mga grasya mahimuot kanato. Munay una. Ikaduha, niining ika-8 nga adlaw sa nobinaryo, ang tema nato karon, Mahal nga Birhen Maria, unsa man? Ang Mahal nga Birhen Maria mao ang hopeful kaning paglaom sa mga piniyalan. Ang Mahal nga Birhen Maria ang modelo sa malaumon nga piniyalan. Kitang tanan pulos piniyalan. No? Kahibaw ko nga sa atong pagtambong nining misa, ang uban ninyo bilib ko kay kada adlaw naaga ko'y nadunggan sa usa ka adlaw muari kaduha. Muari buntag mubalik pagpagkahapon. Kahibaw ko nga ni ata diri tinukmod sa mong pagbati nga naatay paglaom nga kining atong gibuhat naay mapaabot pud nato nga ganti. Uban sa panghinaot nga kining atong gibuhat makapahimuot sa Dios. Tinuod dili. Hugot ang atong paglaom nga naay mapaabot nato human sa atong pagbiya ning kalibutan nga ang tanan natong mga paningkamot sa pagbinutan, tanan natong mga paningkamot sa pagtuman sa makasuguan, adunay padulngan nga kaayuhan, adunay padulngan nga maayo, nga mao ang ganti ang gingharian sa langit. Daghang mga katalagman sa atong palibot karon labi na sa Cebu, no?
Pero bilib ko sa uban, Father, nahiagom mi ani, na mo daghang kailan na igo ato. Nahiagom mi ani, Father, pero naglaom ra gihapon mi nga maka-survive. Naglaom ra gihapon mi, Father, nga makakuan ra mi ani, makalatas ra ning kahimtang karon sa mga pagsulay. Kay kita ko nung mga Pinoy good, puno man ta sa paglaom kanunay, kay nakat-on ta sa Mahal na Birhen Maria, ang Birhen sa Regla. Tinuod dili unta ta mawagtangan sa paglaom. Na ay daghan na itong makaigsunan nga tinuod na wagtangan sila sa paglaom. Ato untang panikamutan nga kita maoy maka-encourage nila nga magpuyo nga malaumon kanunay. Nga dili sila hopeless. No? Nga dili mawagtangan sa paglaom tungod aning mga panghitabo sa ilang kinabuhi. Hinunua, padayon silang mo-encourage, gumikan sa tong pagdasig kanila kanunay. Nga naay Dios nga dili mo talikod nato, naay mahal na Birhen nga atong inahan, ang Birhen sa Regla, nga musagakay ka nato. Nga kining tanan, pagsulay ra, basta di ka mo give up, basta hopeful lang ka kanunay, naagi tayo magpaabot. Makalatas ra gyud ta ni ining tanan. No? Nakahinumdum lang ko sa last week na ako'y nahimamat, o sa kababay, youth na ko sa kong parokya mga 20 years ago. Pagkahimabat ako, uy, kumusta man, long time no see, 20 years ago. Pila na kabuki mong anak, pila kabuki mong bana. Sa Father, masulubon kayo. Wa pa ko'y bana, Father, wa pa ko'y anak. Okay, pila na may edad ni mo? 43 na, Father. Pero Father, bisan sa akong 43, hopeful gihapon ko, Father, nga makakita kog bana. Busa, Father, i-appeal ko sa imong ampo, kay ganahan jud ko maminyo. Pero at least, bisag 43 sa siya, naagihapon siya ang iyang, iyang gusto, naagihapon na iyang panghinaot, nga makaanak siya. Pero tanaw na ko, mut na pa baka, basig diha ra sa kutob sa iyang panghinaot, pero di gyud mahitabo. Pero anyway, ang nakanindot niya kay wala mawagtangi sa paglaom. Sa atong pagpadayon, pagpuyo ng kalibutan na daghang pagsulay, daghang kalisod, daghang moabot nga mga problema. Ang ato lang maglaom ta. Nga nining tanang problema makalatas rata. Nga naman kay naay nindot nga kinabuhi sa unahan. Ang importante lang dili ta mo give up, dili ta mo surrender. Ang atong mahal nga Birhen Maria, grabig na sinati. Sa iyang atubangan, saksi siya, giunsa ang iyang anak. Sakit sa usa ka inahan nga sakito ng iyang anak. Bunalan, ilansang sa cross, pero hopeful siya nga taliwala sa kasakit sa iyang gibati, makasurvive bra siya. Mao na nga kita pod kung naatay mga problema mo abot ning kalibutana, dili ta mo give up. Nganuman, hinumdumi, without the cross, we cannot attain salvation. Mulaom na ta kanunay, magmaisugon lang ta kanunay, uban sa pagsangpit kanunay sa Dios, uban sa pagsangpit sa mahal nga Birhen Maria, di yun ta nila pasagdan, makalapos rata nining tanan. Manindog palihog. Sa dakong pagsalig sa kaayo sa kaluoy sa Dios ug pinasikad sa panag-ingnan sa mahal nga Birhen Maria atong inahan ug modelo sa matinud-anong pagpanalipod sa mga gasa sa Dios, atong ipaabot ang atong mga pag-ampo ngadto sa Ginoo ug sa matag pangamuyo moingon kita, pinagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa Regla, dungga ang among mga pag-ampo. Pinagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa Regla, dungga nga ang simbahan, isip pinayalan, magpakabana, ilabi na sa mga panginahanglan sa mga kabus, ug sa mga gibaliwala sa katilingban, ug moalima, lakip na sa ilang espirituhanong mga panginahanglan. Mag-ampo kita. Nga ang mga lideres sa nasud ug sa lokal nga pangagamahanan mupatigbabaw sa kamatuoran
katarungan ug kalinaw sa ilang pagpangalagad sa katawhan. Magampo kita. Nga ang tanang magtotoo, mula hutay diha sa pagampo, bisan paman og kawad-an sa kadasig, taliwala sa kalisdanan sa kinabuhi. Magampo kita. Nga ang mga kalamidad nga mugna sa kinaiyahan o sa tawhanong kabangis, dili makapalingla kanato ni makapaluya sa atong pagtuo. Magampo kita. Nga ang mga pilgrims, sponsors, benefactors, ug kanatong tanan nga nagtigom karon, magmadasigon kita nga mopaambit sa atong mga grasya. Magampo kita. Nga ang halangdong Teofilo Kamumot, Obispo, ug sulugoon sa Dios, Joel Chevalier Pari, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita. Amahan, pinagay sa kamalayan sa alitaran sa Biblia. Tungkang Ngang atong mga kaigsaunan nga nitaliwan na, makaangko na sa walay katapusang himaya sa langit. Magampo kita. Sa kahilom, atong ipadangat ang tagsa-tagsa nato nga mga katuyuan. Magampo kita. Amahan sa kahayag o tinubdan sa tanang grasya, paminawa ang mga pag-ampo sa imong katawhan o pinagi sa mahigugmaong pag-ampo ni Nuestra Señora de Regla, himuang kaming matinudanong mga piniyalan. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, magampo kita ron ang ako gang inyong sakripisyo. Dawaton na ta sa Dios nga amahan nga magkagagahom sa tanan. Tumatos na sa iyong sakripisyo, ikan sa iyong mga alang sa pagdayeg, inaya sa iyong anan, alang usab sa kasagustanan sa Santos, Gatimbaan. O Ginoo, ang pagkatao sa imong bugtong anak makatabang unta kanamo, ang natao gikan sa Berhen nga wala makakubos, hinunua nakasanto sa tibuok kadungganan sa inahan, sa pagluwas niya namo sa among mga kasalanan, maghimunta nga makapahimuot kami sa among mga gasta. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunay magkagagahom sa tanan, ang ngayog matarong gayud nga magbagay kami sa mga kahibulungan sa imong grasya diha sa mong pagpalandong sa kahimpitan sa tanan nimong mga santos. Sa pagsaulog sa dumana ni Maria kanunay Berhen, mao'y dako namong karipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo diha sa pulong sa iyang awit sa pasalamat. Pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan, ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga walay kinutuban. Sa imong pagsudong sa kamapabsanon ni Maria, imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubos sa tanang katawhan nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa imong walay hunong nga pag-awit.
ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan kana kay kini mawang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat ken pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawat kini Panginom ka mga tanan kikani ini kay kini mawang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isang yawang misteryo sa pagtuon. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusab diha sa Espiritu Santo. Hinondo mi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, o sa tanan mga pari. Hinamdumi mi usab ang among mga ison nga nakamatay. Balamon nga mabanghaw sila, ug ang tanan namatay diha sa imong kaluwi. Daraslan tanan sa pasud sa kahayag sa imong nawo. Kaluwi kami tanan, imo kami ang ngayan nga makaambig sa kinabuhin tuhay. Uban ni Maria ang inayan ngay ulay sa Dios. Uban kan sa Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton. Latas sa katuigan, ubang kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayon, pinagi ni Hesu Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahong nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita sa pagsangpit sa atong Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Ayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa makaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, at agi kami sa kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ong hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa ka ninyo. Ato karong ipakita ang panaginibisyon ay panagdait mana kanatong tanan ti mga igsoon, mao kining atong Ginoong Jesucristo, kini siyang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan. Mulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang bangkete. Inuuli ako angay ng kalawat mo, panipamulot Apay lamang. pamulot lamang, maayo ako. Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langit nga sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagapasidungog paghandom kang Maria, kanunay Berhen, sa among pagsunod kaniya, makahimong ta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo.
Ora pro nobis sancta Dei Genitrix. Oremus. Omnipotens sempiterni Deus, qui gloriose Virgines Matris Maria corpus et animam, o dignum filii tu habita columipit semereretor, Spiritu Sancto cooperante preparaste, daut coios commemoratione litamor, ios via intercessioni abinsademus malis, in amor de perpetuale beremur, per iundem Christum Dominum nostrum. Ang ginumanaakan ninyo, ug manalangin kaninyong Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo. Ato nang nahalad kining santos nga misa, dado nato ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo.